Guys, nako dari guys, kanang nating tindahan. Kay na ako ito o pili-pili lang mo sa tindahan ni nang nating. Naidya mga tinda diri guys. So, nagpili-pili lagi ko dari guys. Tinato ka ng mga yes o will ba? Oh, na diri guys. Pila man kagig ni mo gusto ako right na ito. Nagpili-pili ko sa iyang tinda. Tagpila sa mo trapo ng nating. Trapo sa tiil. Oh. Ang ini si Ja. Mupalit ko sana. Oh, des nang nating morning iyang tindahan. Ako dari lagi. Kaya nagtanaw-tanaw ko sa iyang bugas. Ang red rice 63. Imo lagi inanak. Thank you for watching. Sub bakery nagpalit og pan. Pan pa mo. Ang ako pan. Magkano dito? Ang ako pan. Magpalit lagi pan. Pan pa mo. Kano sa aram ka? O dugay ra. Hay may ako. Ari Tulo ka buok. Labi bus kuan okay. Hay man gagaw nagpudyo. Hay man gaw magpudyo. Pudo pa. Maura. 21 21 no. Sige, thank you.